Oh, diara biko init pa mga guys. Nakuratan mo mga guys. Kay boring man rong adlaw, maghimo tag biko mga guys. Magmaskara puta kay kalag-kalag man ron aron na po tay Halloween costume. Unsa? Pakiton mo na kung saan paghimo og biko mga guys. Lami kay na imong biko mga guys. What's up mga guys? Mayong adlaw na tong tanan diha. Karong adlaw mga guys, adlaw ron sa kalag-kalag. Basta kalag-kalag ani mga guys, tradisyon na nato nang magbiko yuta. Dayon magdagkot. Atong tripping karon mga guys, maghimo tag biko mga guys. Dilis ta lang dagkot. Wala man koy manghatag na kog biko mga guys. Ganinar kog ulat diri kinsay manghatag og biko. Munang kita na lang maghimo og biko. Ari sa taring kasagbutan mga guys, mangita sa taglubi diri mga guys. Dili na ta mo palit og lubi mga guys. Mamulak ra ta og lubi mga guys. Mas lami man gunang mamulak ra kag lubi mga guys. So unsa pay dugan na to? Ato na ning bunutan. Kiton mo na kung saan pagbunot og lubi mga guys. Kabalo biya po kung bunot og lubi. Kunuhay ra po. Dili ta magpalig-alig bunutan na to ni tanan mga guys. Patabang sa puta sa mga expert po dani pod. Pero mutabang lang gihapon ta. Lain na pug kayog maglantaw ra ta. Patabang tani guys kay hinay kita mo bunot og lubi guys. Dugay kita makakaon gyud ani. Wa ko ra gyud ani tanan. Maabtan tag siyam-siyam ani plus magkagod pa ta na. Ni magsilbi ni. Dayon human ako kagod og lubi mga guys. Ang sunod na tong buhaton na ni mga guys, ato na ni pug-on mga guys kay aron mahimo siyang tuno. Pagkahimo ng tunoan na mga guys, ato na din na siyang lutuon. Ato gyud na siyang sigig ukayon aron dili mahimo ang lana. Ang sunod na tong buhaton mga guys, butangan din nato na siya og kalamay o asukar mga guys kay aron lami kayo mo na siya mahimong latik. Sigiyon dyan na siya nimo ukay-ukay mga guys kay aron dili mo pilit, aron dili mahimong tira-tira. Imo gyud na sigig ukayon hangtod nga mubukal na siya gingon ani dayon musapok na dayon kayo. Mo na sa imong isagol sa imo ang pilit para mahimo dayon siyang biko mga guys. Og diara guys ning sapok na ning ato ang latik mga guys, ato na ni siyang isagol sa ato ang pilit ug ato na ni silang iukay kay aron mahimo na dayon siyang biko mga guys. Tanawan ninyo guys, lami na kayo guys. Sakto ra gyud ang iya ang latik ug ang iyang pilit gyud bisagol gyud namo tanan gyud. Og ato din ning patagon dayon og balik mga guys, din ato din ning itak-ang og balik kay paanukan wa na. Og diara mo na ni color sa mong biko mga guys. Lami na kayo mga guys. Ato sa ning siyang paanukan mga guys. Balikan na nato na yun niya taud-taud. Oh, diara wa na luto na tong biko guys. Ibutangan na nako ni siyag mani. Hukaro na day nato ni kay ato na din ning tilawan dayon. Linya mo diha boys kay ako'y mag-una ni ha. Ato na gyud ning tilawan, di na gyud nato ni dugay-dugayon kay ganina ri gyud kay ko ginulat aning bikuhan ni. Lami na gyud kay ikaw og biko. Oh, tanawa ra guna ninyo guys. Lami kay na guys with dukot-dukot pagamay. Ato ada yung musikan kay aron lami kay atong kaon sayo-sayawan sa nato ni daan guys kay aron lami kayo ba mo lami kisag samot unsa. Awara ko nagsinayawan ni Sansan no. Wa mo na ngamu. Malipayo na kayo guys kay nakakaon naman og biko guys. So, mara to mga guys. Salamat sa paglantaw. One love.